Migs, dato na ni sa may Seaside Bible Camp, Word of Life. Siyempre, yan ito na ni kay Holiday Man. Actually, kauban na to karon ang duha sa mga pinakabanggiitan karon nga sa Cagayan de Oro nga bago lang nag-viral mga humilya. Kung nakakita na mo sa video nga nag-viral sa una maybe 6 years ago sa nag-cover sa pinaka the best nga cover sa luha sa Aegis. Tanawan ninyo. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais ko Kailan mo na? Di ba pamilya? Grabe. Pila ka milyon pero wala sila, dili sila ang nag-upload. Facebook gyapon na nag-upload, mga ipangkuha gyapon sa ila. Pero sige lang. So 6 years after naghatag na pud siya og bagong video og nagpractice na siya, nagdagan na kay ang mga gipangagian nga mga training, voice lessons and tanan mga mentors nga mga singers nag-apil na siya og mga grabe mga seminar. Nag-voice lesson po ako for 6 years. I prepared myself po for this song po. Kaya nasaktan ako, nadapa ako at babangon po ako. Manda kayo sa akin. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, ngunit nanging kaya kape naglalaho sa dilim. Ninais ko mapalapit sa'yo, ninais ko malaman. And then ni-viral na po siya usab mga igala. Tapos again, lahi na po ang nagpasikat sa iyang Facebook page. Please welcome my one and only schoolmate sa... one and only schoolmate. Siya lang ang schoolmate nako. Walang iba, Efos and JR Kuya! So makita ninyo sila, ang ilang original video nasa iyang channel nga JR Kuyam. Actually ilan ang mga channel, mga collaboration ginanamo. And then si Epos, pohon subscribe mo sa iyang channel, o sa iyong channel. Yes, Jiril Epos Maliza. Isod Jiril. Actually Jiril gid yung kinamanan. Oh, muna sa inyong bantayan sa ilang FB, JR Kuyam FB gyapon. Niyan nila ko dani, sorry kay na disturbo ko sa inyong jamming. Nalong kay mga pangutana man gud kay. Daghan kayo ang controversial nga mga nahitabo, mga comments ug mga pangutana pud ako personal pud lugar ba. And daghan pud mga YouTube and YouTubers and Facebookers nga medyo na kuan gid kanang nakawaw gid ba. Unsaon day? So first question ako, unsaon day pag viral mix? Unsaon pag viral, kailangan ba mukaog kalayo, unsa ba na mo? Dapat ba kabalo ko daghang kagiagian, di ba? Nag-training ka. Dagan voice lessons. So kailangan ba mi mag-voice lessons gyapon para sa ma-viral pud mi? Kung inyong talent gid ka na pagkanta, ayaw gid kahulaw gid og kanta, pareha bitaw sa ako nga kanang katong voice lesson ako additional raman to kay actually nganong nag-viral to siya sa sinugdanan kay kabalo naman gid ko nga kato nga pagkakanta na ako sa Luha Part 1. Dili naman gid to malalis nga tsada gid kito siya kay Tinod. Nay nag-bash ato dili man gid nila madawat kay nato gid ka tsada unting Lupigan sila. Lupigan lang gid sila nagi mag-bash kay. Hindi siya malalis. Oh. Then ang ilang mga comment nga kanang negatibo lang ginagmay pero kabalo gid ko kay nga kanang gibalira to nila ba. Balira to nila. Bisag positibo gud ila lang ginegative. Kung gusto ka mag-viral,
Dili mo ginanim mo siya i-intention or i-plan nga mag-viral ka, di ba? Mag-post ng content or ano sa inyong hilig sa mga actually sa mga kato. Video ni Efos kay nahitabo raman do siya kanang jury sa mga recording. Kay normal naman mag-record magid mo sa inyong mga record niya. Siyempre kay wala man may mga lingaw ato niya. Luya na kayo Kalit naman si Efos og kabuang kay hangal mo ni siya kanang mga idea po. ang imong pagka-singer atong kwan pero feel nimo dili pa kay ka singer atong or mo na gid tong pinaka the best Di nimo. kato siya nga pagkanta na ko kon pato kay kanang paus mo ko ato nga time. Paus ko to. So grabe million na gid pero paos pa to nga Paus ko ato nga time. Tapos nagsugod man gud mi ato record sa lain kanta. Alas 6 sa gabi. Dayon alas 2 din sa kadlawon. Bilar na mi ato. Nya paus sa pug ko ato kay gikan pug ko ato kuan. pero ato nga time wala pug ka na luha sa imong heart, wala pug kay naagian nga kwan kanang barang naka-inspire sa imong ba nga kada bitaw the best bitaw yun di mo mahatag na sa imong heart. Na-inspire pud biya ko ato kay mang good mix ka ng aya ra kanang ghost ko akong tinod nga tingog pag masakitan ako. Wow. Ganong like murag na feel na ako nakita na ako nga naa kay luha gamay gid na kwan gid nimo. Kupod kanang kan gito heartfelt kayo nga. Ako lang gi pour out bitaw akong kuan akong Tinod. sakit ato nga time. Lagis tinod naay mga moments nga na atong sa atong life di ba? O gani. Ngay pour out lang nato ang atong mga nagian Make sure lang nga na video para para mapuslan malay mo viral. lagi. Tinod. Ano naman gid to'y pinaka the best nimo? Kung anong murag na challenge pa mangig ka nga imo pa maging improve sila tungod ba na sa mga bashers gyud or Tinod sa kay kinanglan magid nato i-push gid nato atong self nga kanang mo discover pagitag more sa atong talent. to become better? To become better. Kay katong kadua na mga video sa luha gyud nga katong after 6 years. Dagan ako giagian nato mix kay sa voice lesson pa lang daan kanang digid ko absent. Grabe be. So si JR mo lang gyud siyang gibuban-uban lugar nga kuan pero asa gyud ka nagkuan na to nag voice lesson. Actually nagkuan pug ko ni Jer nga kanang kanang nganong dagan pa mo ginagbasa ko nakaingon si Jer. Dili gid siguro kuan kanang You cannot please everyone. Mo to nga naka-decide din kung mag-voice lesson. Basin na isa. Although perfecto na bitaw siya nga tingog pero sige, try na ko. So mo to mag-voice lesson. So nag-humble down lang gyud ka sa imong Gawat lang gid. Inana siya ka humble guys. lagi ba? So mo to nga dagan na nga mga voice teachers nagtudlo sa kwa. So ang uban nangawala na. Di naman sila willing perfect na lagi daw ko. Lagi wala na sila matudlo. Wala na sila. Wala na sila matudlo kay naana sa iha ang tanan. Unsay nangawala na nga voice? Nangawala na sila kay nag-give up naman sila. Kayahan nga matudlo ng Efos. Like ang capacity magud ni Efos kay more than pa sa mga voice teachers, mga voice coach, o vocal coach. That is why pud mo pud na dahilan siguro no mo na hindi ka ga-appeal sa The Voice Philippines. Ako akong dream sa una pero murag wala naman siguro ko'y ma-prove pa. Tinod. Yes. Kay murag silang Lea Salonga maulaw sa imong kuan kung mo comment pa sila. O gani. Tinod na siya. Matahapon sila ba. Mo pa na kanang kan kay basta mahimo na kanang skandalo pod sa Voice Philippines. Kay lisod man kayo sa Voice Philippines niya moingon din sila mga sample good ra lugar ilang iingon mura na sila bias kaayo. Tapos kung naibad kay murag mabash sila kay tinuod man good nga good tanan dapat ang mastorya sa imo, di ba? Sige. Actually mix kanang dili naman kanang luha ang kanang katong mapanindot ni Efos nga mga kanta na pagito. Kuan katong Muni siya katong sa Eagles ni? Eagles. Eagles? Sige daw, be. Sige daw. Sige, ladies and gentlemen, ang luha isa na siya sa pinaka the best niya pero napag singing from the Eagles, a cover by Efos. Sige. Welcome to the Hotel California. Such a lovely place. Murag kato lang nga line mix murag kuan. Ayun lang sa kana lang sa kay para maka-record yun mo maayo ana. And then atong ipakita gyud ang whole song. Ang para sa teaser lang sana para sa Apa man. sige pa sample na pa sample di ang kwan dia.
project. Tell me how do people find each other. Di murag Kailakon ko sa kanang na-feel na ko ang kuan ba ang magic na-feel na ko. mabati nimo no. Oo, Grabe okay. gid akong emotion sa kanta no. Murag natural lang gid siya kay. Yes. So inanaon Pour pag out lang viral. nimo. Inanaon pag viral no. Oh. Ay sa naka-feel ko happiness bitaw nga na dunggan ako in person gyud. Dili na ako ma-contain ba. Wala gito. Amazing. Hi. So abangan na lang namo na ang the whole kanta. If you want to produce yung mga kanta guys, pwede pod and wala pa man sila producer, na lang sila director. Kaya pila ang last nga offer sa imo? Contact lang sila personal. Oh. Medyo dako mo daw ang talent. Sige, secret na sa. At another question is, tungod kay, nay controversial ba nga, nay nag-post nga, niingon sila, respect begets respect, nay sikat kay nga tao na niingon na. Si Master Poppy man ata to. MOR, Master Pupi. Oh, MOR Master. MOR, Master Pupi. Oh. Ingon siya dito, Familiar ka siya. medyo nag-strong siya kay, balita ko na yung mga nagkuha sa inyong mga videos gikan sa YouTube, gikuha, wala gi pananghid, abi ninyo i-share, pero gi repost di ay, gi re-upload di ay. So unsa inyong reaction ana sa mga sa pila ka pages nga inyong kuan, pila ka book pages ang inyong mga Nabantayan na namo na yung mga Para na pulo kay. mga nanas siguro. so sa sobra ka na pulo, pila ka book ang nananghid sa inyo ato? Ay hara sila na nang hit katong gi-message sa namo. So pila ka book ang nananghid yun sa primero? Wala. Mayo ba na siya? Okay ra ba na sa inyo? Basin niyo yun sila nga alay na sa gayo eh. Di na lang unta sila mag-post dyan kung di nila gusto i-pa-share. Para sa mga ano kanang wala man kay may kanang hatred sa kanang mga nag-post kay normal bigyan na sa tuang mag-share especially kanang kung nalipay ka sa video, Tama. gwapo siya impact. Pero para pud sa kanang mga pages bidaw kay ang purpose mo gud nila ani is for kanang gusto po sila mo income, di ba? Mamugin na siya. Sa mga po, ang mga pong intention is ibutang to namo sa mga YouTube kay napod mi kanang kuan gusto pud mi mo income. So kay amo magong first nga katong duha 6 years ago, wala gid mi naka-benefit bisag piso. So mo na mawi mi naghimo mi content among gi-upgrade na mo ang kuan same gyapon nga cover. Kay gusto na gid mi mangwarta kay unas tanan si Ipos nanay anak. Ang gatas daw taton niya pandayaper. So may nahitabo inuon nga Ako for me kuan man sa ako kanang muna guys na feel ninyo kani sila ninyo na yan si Ipos tapos si Iba kita pababayaan. Next time pag na may gusto nga content mananghid mo sa tagiya kung kinsa na mga naungan na diya kung tanong nimo sir, can I share this, can I upload this? Kasi kailangan lang naman yan eh. Kailangan respect. Mahirap ka gumawa ng video. Mahirap kumanta. Nag-training pa yan. Tapos, i-edit pa yan. Tapos, i-upload. Ang hirap ng upload eh. Tapos, ganun-ganunin lang ng mga hindi nahihiya na mga pages dyan. Yun lang naman. Respeto naman. Gusto lang namin sa lahat ng mga content creator ko, wag niyo itong i-kunin sa YouTube. Tapos i-re-upload, ha? Gusto namin ng lahat ng mga content creator ay hindi manakawan. Kung pwede ka mag-ask permission, mag-ask permission ka. Okay? Pag sumugot yan, hindi mabuhay ka. Okay? yes po. Yes po. Yes po. Agree po ako. Okay, lahat na in the future ha, yung mga pages natin na kinall out natin ha, pag
gawin nyo pa rin yan sa iba, medyo iba na. Parang ang culture natin mga Pinoy, ganyan ba talaga? So kanang bitaw sa corruption kay kita mo kay kina-blame lang nato ang mga government, mga people na nasa ka na mga taas nga mga position kay mo sa gara bitaw sa basta when it comes to corruption, pero kita wala na to na realize even ang mga content creators nakawata na to. So inalad ang mga practices good. So nagyapon sa social media nga mga gusto ka mo mangwarta pero dili ka gusto mo himog-imuha, gusto lang ka manguha sa lain. Okay mo nang mag-discarte pero dapat wala kay maapakan. Last question ako, unsay upcoming sa inyo? Si Gon Migs, nag-text man si Kwan sa ako si Vice Ganda kanina lang. Kwan mi, mag-uban daw mi sa Thailand mag-concert pero yun na pa na ako kay murag busy ko kay. Dili kay ko kahatag og time Lagi pa. So far, ang mga shows na makikita ka namin, Oh. saan? Kwan siguro, sige, apple lang to i-grab siguro tong kang kwan ka. Dili sa showtime, gikuan ko nila, gi-invite ko nila mag-guest lang. Tapos sa kwan, tapatan ni Tunying. Rafi Tulfo! Kang Rafi Tulfo! Oh, Dili, kang Boy Abunda. Boy Abanda. Anyways, salamat sa inyong time guys. I'm sure busy na kayo. Sana kukuha na kayo ng mga bodyguards kasi di mo alam pag sa mall, no, tatapukan kayo. Tatapukan kayo ng mga tao. So kailangan ng mga bodyguards ha. Thank you guys. Please subscribe. JR Kuyam, YouTube, Gerald Lefos Maliza, Facebook mga design. Yan. That's it mga migs. Mula sa atong hinabi sa atong nag-viral nga mga kuanpil. Sige, that's it muna guys. Please subscribe sa akong channel and abangan nyo next time kay maghimo mi og music video. Maghimo og music video. Kauban sila. Bye.